Lucas Kapitulo 9. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus. Musunod ako kanimo, bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya. Ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ug miingon siya sa laing tao. Sunod ka nako. Apan miingon ang tao. Ginoo, muli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag. Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw, ug iwali ang paghari sa Dios. May laing tao usab nga miingon. Musunod ako kanimo, Ginoo. Apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya. Kinsa gani katong musugod pagdaro, ug unya magsigiglingi sa likod. Dili angay sa paghari sa Dios.